ikaw na eh. Yan ka, eh. Ano na, guys? Okay, kayo guys. Kuwang-kuwang guys, kuwang guys. Doon ako guys. Tawa siyang pit. Huwag kanabo ko guys, hindi sila kanabo guys. Guys, nagkaon na guys. Huwag na siya sa pilain na nagkaon na. Libot. Okay guys, mga ta guys. Mga on. Guys, nasi. Vlogger. Nasi Panrio Makmak. At dot oh. Siguro daw. Makapak. Okay guys, mga guys, mga Pagkaon ganito. Ano ni kaon yung mana? Ano ni kaon? Ano na to guys? Vlog na si Tuto tayo na guys. Mga Tagadapon guys. Tagadapon guys. Mangkon guys. Tagadapon. Kaon ba na? Ay, kaon ba na? Para siya guys. Para siya guys. Ayaw. Kuya pala kasi ano. Hi. Niyog to na guys. Niyog to na. Ako sinira guys, dara. Sinira. Ay, naulaw mo siya guys. Naulaw siya guys. Diyan ko na, pangaman mo. Ay, kaula po. Kung matagkausap ng kato ba? Nasa ilalong. Muag soft drinks kay. Tabi pa lang mga guys, watay soft drinks. Soft drinks dire. Naami daghan. Oh, lami kayo. Soba guys, oh, dara. Hinugpa guys. Tara guys, mo na yung ipangita guys. Oh, raw. Tara guys. Ay, ganun ka siksi ba? Asan? Ay, papalit na to si Leo. Ay, dabar. Kamu ba ni dabar? Ay, sorry kay guys, kina imo na naman day. Ano yun na naman tayo guys. Ano to? Dito si Tuyo. Ay, dito si Tuyo. Ay, Kasi ilo ba? Ay, nagko na gani. Tuyo. 250 ml. Bagay karon guys. Mga guys kayo. Dabar blind. Hindi na babagkaon na. Ako yung mga kuan guys, ako yung mga igsoon guys. Ako sa nabat guys. Ikag panabo guys. Saling. Ano na video? Ay pa, di balik ka lang agad. Ganito natin. Alam mo ma? Ano ito mo sudan? Luto taguan guys, lumpia guys. Lumpia. Ini ada di mana? Bukan ka. Kami lah nining ba, kami karne. Ning kupyo? Apil ka. Oh. Ano ko dito? Ano palit me, bigyan mo niya. Ha? Palit me. Nada rice. Dito. Unang ni kaon. Sa balay ba? Payam na lang na. Unya na tatiwasan ni. Pagkaon sa bag. Kaon sa ning. Pagkaon sa dumi. Dito sa mubaw dito. Nagkaganon ka.